Children of God, mga anak sa Diyos. Sa unang mga siglo sa Kristyanismo, grabe nga mga kalisod ang giagian sa mga unang Kristiyanos, ilalom sa Roman Empire. Gidakop sila, gipriso, gipakaon nga do sa mga leon ug tigre, ug ang uban gilansang sa krus o gisunog nga buhi. Sa panahon nila Emperor Nero, daghang Kristiyanos ang giakusahan pagani nga mao'y hinungdan sa dakong sunog sa Roma. Ug sa uban pod nga mga panahon, bawal ang pagtapok sa mga Kristiyanos aron magsaulog sa Eucharistia. Mao nga sa mga catacombs o mga lubnganan sila magtigom aron magampo ug magsaulog sa misa. Apan katingalahan jud o grasya jud sa Dios. Bisan pa niining tanan, wala jud nahurot ang mga Kristiyanos. Hinuon mas didaghan pagani sila. Ang dugo sa mga martir nahimong binhi sa mga bag-ong mga Kristiyanos. Mao nga ang dakong pamatuod nga people come, people go, but the church remains. Tinuod gajud. Daghang mga tao ang nahimong mga ilado kaniadto. Daghang mga imperyo ang gikahadlukan kaniadto. Daghang institusyon ang natukod kaniadto apan niining tanan nagpabiling nagbarog ang simbahan. Karon og kaniadto nagpabilin ang simbahan ni Kristo, ang Iglesia Romana Katolika. Kini dili tungod sa mga antigong mga tao o mga programang epektibo kaadyo. Kini tungod kay ang simbahan nagpabilin kang Kristo o giniyahan usab sa Espiritu Santo. Mao kini ang dakong mensahe sa kasaysayan sa simbahan. Karong adlaw, ang ebanghelyo nagpahinumdom kanato nga ang pagsunod kang Kristo dili kanunay sayon. Si Jesus mismo niingon nga kung gidumtan gani siya sa kalibutan, dumtan usab ang iyang mga sumusunod. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang tinuod nga sumusunod ni Kristo andam nga muantos alang sa kamatuoran. Ang Kristiyanong kinabuhi dili ni sidya popularity contest. Usahay ang pagbarog alang sa kamatuoran magdala jud og pagsalikway, pagbiay-biay ug mga kasakit. Apan ang Ginoo nagpasalig nga dili kita niya biyaan. Sa ebanghelyo klaro kayo ang gingon ni Jesus nga ang kalibutan mahimong mudumot sa iyang mga disipulo tungod kay dili na sila iya sa kalibutan. Ang kalibutan dinhi wala magpasabot sa kalibutan nga gibuhat sa Dios kundi ang sistema sa sala, sa garbo o pagdumili sa kamatuoran. Mao nga sa dihang ang usa ka Kristiyanos magpili sa pagkamatarong usahay mahimo siyang katawan o hinuon ba kalabanon. Mao ni ang nahitabo sa unang mga Kristiyanos ug hangtod karon nahitabo gihapon kini. If they persecuted me, they will persecute you also. John 15:20. Sa binisaya nga hubad, kung gilutos nila ako, lutuson usab nila kamo. Kini nga pulong ni Jesus dili pang panghadlok kundi pagpangandam. Gusto ni Jesus nga masabtan nato nga ang pagtuo dili lamang kutob sa simbahan o kutob sa pagampo. Ang pagtuo makita usab sa atong kaisog sa pagbarog alang sa tinuod. Busa ang usa ka Kristiyanos nga matinud-anon sa iyang pagtuo, usahay makasinati og pagkontra bisan gikan sa iyang kaugalingong pamilya o mga higala. Sa matag panahon sa persecution, mas nahimong lig-on ang simbahan. Karon usab adunay moderno nga mga persecutions. Dili man siguro pinaagi sa leon o sa mga espada apan pinaagi sa social media mockery, sa fake news, discrimination o pressure nga biyaan o isalikway ang Kristohanong prinsipyo. Ang uban mahadlok moingon nga Katoliko sila tungod sa kahadlok nga katawan o pangutan-on. Ang uban usab maikog sa pagdepensa sa mga Kristiyanong prinsipyo
tungod sa pressures kalibutan. Moingon dayon ng uban, 2026 na bayat ta karon, tas kamo mga tiga simbahan, 19 kupong-kupong gihapon. Apan ang tinuod nga Kristiyanos, dili lang Kristiyanos kun sayon ang tanan. Ang tinuod nga Kristiyanos magpabilin ko kang Kristo nindot man o dili ang tempo. Ang tinuod nga sumusunod ni Kristo andam nga muantos alang sa kamatuoran. Ikaduhang punto, ang simbahan nagpabilin tungod kay si Kristo ug ang Espiritu Santo maoy naggiya niini. Daghang emperors kaniadto ang misulay sa paglaglag sa Kristyanismo. Ang mga Roman emperors, sama ni Emperor Nero, Emperor Decius o Emperor Diocletian, naghuna-huna sila nga mahurot nila ang simbahan. Pinaagi sa violence, pamatyon tanang Kristiyanos. Apan, asa naman sila karon? Nawala na ang ilang mga empires, apan ang simbahan nagpabilin gihapon. Kini usa ka dakong milagro sa kasaysayan. Daghang controversies, mga scandals ug krisis ang niagi sa simbahan, apan sulod sa kapin 2,000 ka tuig, wala jud kini nabungkag. Tungod kay dili tao lamang ang nagkupot sa simbahan. Ang Ginoo mismo mo ay nagkupot ini. Usahay mangutana ang uban nganong nagpabilin pa man gihapon ang simbahan bisan daghan og mga problema. Ang tubag ana mao kini kay balaan si Kristo bisan makasasala ang mga miyembro sa simbahan. Ang barko ni Pedro usahay maigo sa kusog nga balod apan dili kini malunod. Mao gani nga hangtod karon aduna tay Santo Papa, aduna gihapon tay misa, naatay Eucharistia, naatay mga sakramento. Ang Espiritu Santo padayon nga naglihok sulod sa simbahan. Busa dili ta hangay mawad-an og paglaom kung makakita ta og mga problema sa sulod sa simbahan. Ayaw tan-awa lamang ang kahuyang sa mga tao. Tan-awa si Kristo nga naglihok bisan sa kahuyang sa mga tao naa sa sulod niini. Mao nga bisan pila pa ang pagsulay nga mga moabot, magpabilin gihapon ang simbahan tungod kay si Kristo matinud-anon sa iyang saad. Ang simbahan nagpabilin tungod kay si Kristo ug ang Espiritu Santo maoy naggiya niini. Story time. Tinuod ba nga adunay panahon nga halos tanang missionaries napahawa gikan sa China? Yes, tinuod. Nagsugod kini ni adtong 1949 human midaog ang Communist Revolution ubos ni Mao Zedong. Giisip sa bagong gobyerno nga hulga ang mga foreign missionaries kay ilang nakita kini nga konektado sa Western influences. Daghang mga pare, mga madre, mga missionaries ang gipriso o gipapahawa gikan sa nasod sa China. Pag-abot sa 1953, halos tanan nga foreign missionaries wala na sa China. Ang uban kanila mitambay sa Pilipinas kay naglaom sila nga ma-open pag-usab ang China alang sa mission. Apan samtang naghulat sila, nakakita sila og dakong panginahanglan sa evangelization sa Asia. Mao kini ang usa sa mga nahimong inspiration sa pagtukod sa Radio Veritas Asia. Nakita sa mga kaobispuhan sa Asia nga pinaagi sa radyo makaabot gihapon ang pulong sa Dios aning mga nasura nga dili maingon ta welcoming sa mga missionaries. Ug hangtod karon ang Radio Veritas Asia nagpadayon sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa daghang nasod sa Asia pinaagi sa mga modernong pamaagi. Children of God, mga anak sa Dios, ayaw kahadlok sa kalibutan nga usahay musupak sa atong pagtuo. Hinumdumi nga si Kristo mismo gisalikway usab. Ang importante mao ang pagpabilin diha kang Kristo. Ang sanga nga magpabilin sa punuan magpadayon og bunga.
Sa samang paagi ang Kristiyanos nga magpabilin kang Kristo magpadayon usab sa paglaom. Ang simbahan adunay kasaysayan sa pag-antos. Apan naay usab kasaysayan sa pagbangon. Pagampo alang sa mga Kristiyanos nga gilutos hangtod karon sa lain-laing nasod. Pagpabilin nga matinud-anon kang Kristo sa iyang simbahan. Ug hinaot nga sa tanang pagsulay sa kinabuhi kita magpabilin nga lig-on diha sa gugma sa Ginoo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.